for this video. Ito na Hi eh. guys. Nga, May bunta, sir. guys. Oh. Dala may baldi guys. Oh. Di kami ng... Simba na tayo sa tungboy na Diyos, mga ma'am sir. Ang balala po. Wahay! Salamat, akig ko yan. Guys, may bunta guys. Sumusimba guys. Ano mo dia? Nimba na ta. Kung bibinaw. Aman! Ay, batasan na.